Sa paano ikaw may sibok? Di ko nakita sa amin. Hindi ko natanaw kung ano ka. Kuot na ani. Ay, ako na diri ka may nag-space. Sundugan kay ka, oy, kung mangarti ko, mangarti po ka. Ikaw ba di kay bo pagwapa? Sundugan kay pag kag outfit oh. Alangan, pareha ra ba gipalitan. Sus, di po kapalkansi, labhan na lang nako ni. Ako na lagi ani. Una nakakuha ani, so ako mo lang pa ani. Subok ka po ni bayhanan ni. Eh, tara. Una, ikaw una. Kalami na lang dyan sa kong paminaw. Kalami sa kong paminsan, sa kong kinabuhi ko na ani. Duha ka babae sa isa kabalay. Patay na kayo nana. Yahoo! Dali, ha? Dali! Uy! Uy, ang sama ni mo? I-washing! Ang sa'yo washing? Ang gusto niya ba yut? Hand wash! Pataka man ka, uy, nga gusto man siya washing aron dali. Amaw din ba siya? Pataplin niya, be! Pila pa diri! Tugluan ka na unsa paglapag hand wash. Uy, iyang favorite na sando. Saman, need pa na akong magpagwapo? Kay duha pa akong baby girl, gusto na ko dungagag isa. Sige, magpagwapo pa ta. Sana ka. Oh. Nasa man akong suoto na ni, ha? Uy, nasa man akong paborito ng sando? My favorite sando, my favorite sando. Wala man diri akong favorite sando. Ay, kasi nakapalo ko mga baby girl. Step, Clyte! Clyte! Stephanie! Ano man ito, ba? Clyte! Kaya bakit ako favorite sando ni Ninja? Ang bilagi na kay ako rin ba ni? Ano na lagi pagpabida? Dahil hindi kay pang handwash! Ako ra lagi aron dali ang maggamit nila yun. Ayaw lagi kay malustrid ni! Ako ra aron humot. Ako ra lagi day! Ako ra lagi! Ayaw pagpabida ba? Ako ra lagi! Ayaw lagi day! Ako ra lagi! Ayaw lagi day! Ako ra lagi! Ayaw! Bigisi na! Stephanie! Clyte! Saan na yung mga ano nangamugot man na? Si Clyte ay, ako pa dyan yung pasanginan. Ikaw man gani. Buka na po din yung duha. Uy, unsa na nga po din na inyong giawayan? Si Clyte manggod pala ilog manggod mang laba. Giingnan bitaw ka na, ako rin mo laba. Ako rin laba sinilabhan, aron humot iyahang sinina. Agaw lang, di lang malustri yung mga sinina. Magwashing raron dali. Iyan ay manigbaho ang sinina. Kay baho man jud nilabhan. Eh, mas baho ka. Baho, mas baho ka. Baho sa buho. Subukan yung duha. Ay, nga magsige mamuglalay sa ano nilabhan. Magtinabang ay mo ay mo sig away dira aron. Ang nilaban dali ra mahuman. Unya nakalaba mo. Buti kamay mo ha. Nya din man mo maningog. Akong gipangita akong paborito nga sando. Asa man to? Ay. Ara man day diri di ay. May nagisi ane. Si Stephanie. Stephanie. Si Clyte. Clyte. Tamo yung duha lagi ba? Kabalo. Lingi sa grumo diri. Lingi sa mundo diri abe. Kabalo ba mo nga di ko ganahan mo suot og lain si Nina kay mo ni akong paborito nga sando. Nya unsa naman akong suoton? Uy, wala di kay suoton. So, sa ato pa, wala na kay hubuon. Wala na gani. Sabay ako hubuon yung wala mo kay suoton, gigisi nam ni ninyo. Uy, day. Uy! Uy, kamo! Uy! Uy, kamo! Uy, dala ko plano ninyo! Uy! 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 Tabang! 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 Joke lang. Ah.